Hello sa inyo ulit. Welcome ulit kayo sa aking channel. Entertainment speech about sports. Sa atong mga kababaihan o kaigsunan, karon nga adlaw atong gideklara ang makalilipay nga kalibutan sa sport. Usa ka dapit diin nagtagpo ang kusog nga tingog sa usa ka stadium o ang konsentrado nga kahimuan sa usa ka court. Ang sport naghulagway og taplik sa kalipay og paghiusa sa dula sa kinabuhi, teamwork o kasadyang mga gihatag sa sports. Ngadto sa atong mga kasing-kasing, saludo kita sa mga atleta nga nagtukod og mga limitasyon. Nagpaalala kanato nga sa mga matag duwa adunay kadaugan sa espiritu sa tawo. Pag-ambit sa dula o gantot sa kusog sa kompetisyon, padayon natong gibuhian sa kalipay. All right, Maurado, ahaha.